nga, hindi gini magmahay. Mabilin ka ni saging nga lami. Balbangaan. Ano kang ati? Lami ako na yung kaon. Lami basta ang usanan niya ay. Biyok, tanawon biyok ko sa inyong kaon. Saan naman gikaon ti? Saging. Alam mo, ano naman nagkaon na apil man rin mo kaon panit. Kini saging. Gipalit ko ni. Dalang panit. Di rin ako kanong panit. Nga apil may pagpalit. Hindi ako na ng kaon ti. Basta panit, yapil. Pait na. Kaya nga no, ang panit, wala ni apil sa palit. Apil man eh. Wala apil sa kaon.